Bumaba pang pila hanggang madaling araw kanina ng mga motoristang humabol magpakarga bago tumaas ang presyo ng produktong petrolyo. Grabe nga itong nangyayari. Unyaman na lang saya. Magiging proud lang siya si Herma. Galila, galila. Galila, galila. Mga ligilan dyan. Mamura, suli. Ang karapiki. Ang presyo. ₱40 laba. San ka pa? Wala ni kaiba tong chismis niya. Aturati lalakom Jason. Diyos ko, gasolina ratanay. Ang alamutan. Ang mo'y babagan, inalamtan dyan luganan tayo. Insan mo'y lalalako. Kina, uliluluganan tayo. Gapo. Baik ya bulok manayaman. Stelio, bulo. Ah? Ano Rusip? 5 kila, 10 kila, nani. Ang kapulolingin na lang ako dyan. Mga pre, malalako alay gasolina natin. Mamura lang ba? ₱40 sa kilitro. Oh, inerkaitan. Diyan kayo mga liwa. Ah, sige pre, sige. Sige, sige. Bali-bali ano nung tanong Jason niya negosyo to ah. Tiba-tiba satan. Wala malaya utot to. Jason! Saan ay mambumbunta negosyong? Ayun to, agawa. Isisigi yun ang uling ka magulang yo. Antay nutang ko lang ba sa punan tuyay? Ang tuti ibabagam. Saliwang ko namin tan. Taila ko di ang paway. Sa ito ah. Eh, grabe suporta yun siya, me. Aki wala jaya paway oy. Paano ay may supplements ko? Gawak ya. Nining nang yo, silyado ni. Kami gawa yo, po la. Akin kay ba magtanong? Ilalako mo, tingi. Ay, isto. Iwas sakit, iwas virus, tan iwas gastos, laklasari driver. Correct! Kin sila ba? Paano kada biyahe da, walay immunity booster da, walay anti-cancer da, tan walay antiviral quercetin da. Sa high blood ay, aling wala mo. Sa kimatan. Sa kikimat. Sa kiya? Ako laula. Magana. Ni, walay sa kiyay. Pau Essentials, Trouble, is Oil. Para kintan, migraine. No sakit sulom, tan biyahilo. Puyo mo dyan ni. Roll on niya, puyo mo dyan. Sa mo surop dyan. Hindi, joke laban. Balutan na. Gabagabay ko tanunutan mo talaga, Jason. Laong ko na mintan. Magano, bayaran nyo ni. Yay. Dakala kwarta yun. Dakala kwarta yun natin ah. Pirig kalagtan. Okay. Dahil ba? Marabili ka yun ya. Dakal sukita ang kusaraya.
kan pauku. No po, sige, sarap sama, sabit-sabit. Son, magaliwa ni gasolinam. Akin mi. Ginanggano yung nalako ah. Ang tuta, Jason. Danom. Tan. Jobos. Madam nito dyan. Sa kaya etanod, papatawag na kayo ng kapitan at barangay hall. Tadakil sa pinatiri inuluganan. At gasolinan lakuyo. Nakakal sinabala yung totoo.